of that other soul a reason to remain, to unite ang atong kasing-kasing, to preach Christ. Wala na ilahin. Dili ang atong pagulingon, kundi ang pangalan ni Jesus Christ. Mao ka na sa iyo na magkahibusan kita niya na, no? Tungod kay, dibilin ka na siya ni Jesus Christ sa mga Kristuhanon, sa mga buhi, sa mga tao nga nagdawat siya. Huwag ka na ang commission, dili lang ka na siya sa mga workers, pastors, kundi sa tanan nga nagtuo o nakabaton sa kaluwasan. Mark chapter 12:41-44. Mark chapter 12:41-44. Usawi kina ko sa NIV ng translation. Mark 12:41-44. Jesus sat down opposite the place where the offerings were put and watched the crowd putting their money into the temple treasury. Many rich people threw in large amounts, but a poor widow came and put in two very small copper coins worth only a fraction of a penny. Calling his disciples to him, Jesus said, I tell you the truth, this poor widow has put more into the treasury than all the others. They all gave out of their wealth, but she, out of her poverty, put in everything all she had to live on. Mission involves three things. Number one is go, to share the gospel sa pag-adto sa uban ng mga lugar, aron sa pag-sangyaw sa mga pulong, mga missionaries, mao kana siya na daghan ng mga Pinoy na nag-adto sa gawas, nag-sacrifice sa ilang family, aron lang sa pag-share sa mga tao, nga wala din nakadungog sa pulong sa Ginoo. Dali kung ang Pilipinas ginatawag na Christian country, o ang tanan nga nagawas, di ka din ni mag-function. Halimbawa, tanan ng mga Kristuhanon nagawas, no? Hindi nga lugar. O daghan kayo ang matuan ng lugar. O ganasay kita, na kita ang nasubusa sa pinakadaghan ng mga nanggapanggawas, nagatrabaho dito sa lain na lugar. Not only involve go, but she can pray. Maka-pray kita sa mga missionaries, sa mga lugar na wala pagi mga Kristuha, mga church na nagatudlo sa kamatuuran. Lugar na grabe ka, dautan ang mga tao na maka-pray kita usa ka mga ka-Kristuhan nun na mag-itawag sa Ginoo na mag-adto niya na lugar. Then, last is give. No? Pili kita mag-adto, but tininduha, maka-pray kita kung makahatag kita, maka-support kita sa mga missionaries. Kung bawa ka na siya na kini mga faith missionaries nga itong ginasuportaan dito sa Summer in Cotabato, Maguindanao. Wala sila sending church. Kung nag-work sila, nag-panikamot sila, mabuhi sila, mapakaw nila ang ilang family, pinaagi sila ng kusog o paghimog sideline. Nag-drive ang motor, nag-pangani, nag-pangmulkit. Mawakini nga mga missionaries. Nato ang gina suportaan, dili magyo 100%, at least kini nga amount pagkatabang kanila. O ang mga Kristuhanon nga naghahatag sa misyon, nasay kita nga ginapanalanginan sa Ginoo. O nasay kita nga ang Ginoo malipayon sa Kristuhanon nga naghahatag.
Karon nga buntag mao kini siya ato nga topic nga pag-isgutan. Panagsara kini siya isgutan sa church. Pero gi-discuss kini siya sa Bible daghan, many times. Gi-discuss kini sa Bible even si Jesus Christ. Gitudlo kini niya sa mga disciples, gitudlo kini niya sa mga Kristuhanon, mga apostles. Nagatudlo dinhi about giving. Okay? O ga nasayad kita, nganong magalisbut kita about giving, about money or money? Because tanaw ko karon nga buntag gikan sa pulong sa Ginoo about our money, God's word about our money. Why? Because mission involves money. Dili kini makaadto ang mga missionary kung wala ang walay kwarta, no? Tanaw nato karon ang money which is entrusted to us by God. Principle sa pulong sa Ginoo, di man na nato umaw kini siya ato ibutan sa tong kasing-kasing Christian. Ang naa sa imuha karon, unsa man kana siya, money, property, building, nga naa sa imuha karon, gikan kana siya sa Ginoo o dili kana imuha, tugyanan ng ikaw niya na. In Haggai chapter 2 verse 8, the silver is mine and the gold is mine, saith the Lord of hosts. In Psalm 50 verses 10 to 12, for every beast of the forest is mine and the cattle upon a thousand hills. I know all the faults of the mountains and the wild beasts of the field are mine. If I were hungry, I would not tell thee, for the world is mine and the fullness thereof. For the world is mine. And Ecclesiastes chapter 5 verse 19, every man also to whom God hath given riches and wealth, and hath given him power to eat thereof, and to take his portion, and to rejoice in his labor, this is the gift of God. Klaro kayo sa pulong sa Ginoo, to whom God hath given riches and wealth. May mga pipila ka mga tao na gihatagan sa Ginoo, gialaw sa Ginoo, nga maangkon kini nila ng mga butang. Ingon siya din he, take this portion and rejoice. I-enjoy kini ninyo. But pasabot kini mga butang na nasa kalibutan, dili kini siya sala. Gani, ingon siya, kung naka na sa inyo ha, i-enjoy ka niyo. Pero tanawa na karon, unsa ang magamit sa kwarta? Pipila ka mga kamaturan, unsa ang magamit o kamaturan may tungod sa money. Number one, money is essential. Tama? Importante kini siya. Ang money nag-provide o pagkaon, sinina, sakyanan, mga butang na necessary sa tuwang panimalay sa tuwang kinabuhi, sa tuwang susyudad. Dili kita makapadagan sa tuwang negosyo, dili kita makapundar o sa negosyo kung walay kwarta. Money is very important. Kung wala kay money, you are in serious trouble. Kung sa'yo mong ganyan din eh, ipletin mo, kwarta ang iyong nagigamit. Usahay, mawala na siya mga rason. Ay nga wala kang kanagasimba. Wala kang ito'y kwarta lagi, pastor. Ay nga wala kang kanagasimba. Wala kang bago ang sinina, pastor. Wala kang bago ang sapatos. Importante kaya siya sa tuwa. Second, money is overvalued. Sa karon nga, kung obserbahan na to, no, sa TV, sa tuwang panahon karon, ang kwarta, ginatagan nasa tao dako kayo ng value. Ginatagan o mao na kini siya daw ang priority sa mga tao karon. O tuod kay nahimo kini siya nga priority ang Ginoo na nalang sa ikatulo, kaupat, o kauban, wala na yun nahimo ka priority ang Ginoo. Tungod kay ginatagan nila dako, tungod kay ang money is essential,
Ang problema, nahimo na siya ng top priority sa tao. Dili na siya makatulog kung ang iyong bagbook wala na ikusulod. Kung mawakinin siya ang rason, usab, ngayon ang uban ng mga Kristo, anong dili maka simba siguro, usay Sunday, tungod kay na offer na dako. Tama, dili. Ngayon dili ka sacrifice of fellowship kay sayang na kung absent ko, magbawasan ako ng sweldo. Si among lecture sa mga church planting last year, ang iyang misis nasa universidad sa Bacolod. Ang iyang ad daw, 1,000. Iyang sweldo. Pero kapano po, siya, even si Pastor Fernandez, bless siya sa okay, willing siya na mag-sacrifice for 5 days para lang uban siya. Willing siya giving 5,000 na mawala siya nga sweldo para lang uban sa kuha para niini nga similar. Money is overvalued. Maukini nga si Jesus Christ sa Matthew chapter 6. Nagaka-worry, nakita niya ang mga disciples na nagaka-worry sila unsa ang ilang kaunon, unsa ilang imnon, unsa ang ilang suoton. Unsa ingon si Jesus Christ, ayaw ka mong kabalaka. Ipakaon ang ginako ng mga langgam din na na pagkaugma, mamatay sila na wala na. Ang mga tanong, ang mga bulak din na, nanindot kayo. Gisininaan sila. Pagkaugma, malaya sila. How about sa tuwa? Nga lang kita'y dako kayo na value sa Ginoo. Dili ba ta pagkanoon sa Ginoo? Dili ba ta sininaan sa Ginoo? Kung sa inyo siya din sa verse 33, but seek ye first. Mawkin siya ang top priority Christian. Dili to worry sa mga butang, money, sinina, kaunon, mainom. Ang first priority sa Christian is to seek first the kingdom of God. Dapat first priority ang atong relasyon sa Ginoo. Lagay ng mga Kristohanon, kaya dili top priority ang ilang relasyon sa Ginoo. Tungod nini nga mga butang, nini nga kalibutan. Number 3, money can be used for great good. Pagtukod mga building, pagpakaon sa mga gipanggutong, pagsinina sa mga way mga sinina, pag-provide sa mga kinahanglanon sa mga missionaries o uban pang mga bulwaton. Number 4, money can be used for great evil. Pag-finance sa drug culture, pornography, prostitution, wars, delikado sa kiniang kwanta. Okay? Mahimo siya nga dautan. Number 5, money must be used properly. Properly. Kung i-bless ikaw sa Ginoo, i-increase ang imuhang salary, i-invest ka na siya, gamita ka na siya sa tama na paggamit. Okay? Number 6 and last, money must be used to bring glory to God. Okay? When money is properly used to glorify the Lord, then the Lord is given the wonderful opportunity of providing His power to provide for His own people. Nasaid kita niya na in Malachi chapter 3, verses 12 to 8 to 12. Pero kung i-deny niya itong opportunity, ma-forfeit na to ang great blessing na unta, maangko na to kung dili kita mag-repent sa kining klase nga sala. Okay? So, kining mga butang dapat gamito na to sa tama nga makapahimaya sa Ginoo. We are to use all that we have to bring glory to the Lord. To advance His kingdom. Kaya nga naman, kung nag-support kita, kung ang pinag-i sa money, we give glory to God,
we demonstrate faith in His promises, we expose ourselves to His blessing. Kung nagagamit nato kini nga butag para sa iya nga kamayaan. Now, kung nga butag, dinibalik kita sa ito nga verses nga ito, ang ibasa din sa Mark chapter 12, mga principles. Let us join kang Jesus Christ, ugsay ang mga disciples dito sa templo, nagalantaw sa mga tao, maybe na adunay fundraising ini nga time, kung naay gibutan nga box para sa offering. Jesus gives some principles that should govern the use of our money, especially in the matter of our giving. The matter of giving. Money is very important sa tuwa nga kinabuhi. Ubaw kini siya ang dako kaya concern sa Ginoo sa tuwa. Eh kung dili kita mag, dili kita kabalo mo gamit ini, pwede na niya nato na mahimo ang Ginoo sa tuwa nga kinabuhi. Adunay duha ka principles na akong yata i-share na kung sa inyo kang ibuntag may tungod sa ato ang giving. Number one, principle. The measure of our giving. Okay? The measure of our giving. In verses 42 to 44, si Jesus Christ, nagtindog siya nini nga templo, nagtanaw siya sa mga tao nga naghahatag og offering. He was watching not how they gave, but also how much as well. Mao kini ang gilantaw sa Ginoo, okay? Now, ang templo, ang kini nga lugar, there were 13 brass chests or boxes nga gibutang din sa templo nga sa diin ang mga worshipers dito nila imulog ang ilang nga offering. Ang word nga chest were called trumpets. Tuwod kay ang forma ni Nimuro na siya, ang shape ni Nimuro na siya, ang trumpet. So while ihulog nila ang ilang coins dito, paghulog sila ang offering, tingog kini sila lum. Okay? Kung daghan kag kwarta, kusod ang tingog. Wow, grabe ang kwarta, kusod kini kay. Wow, grabe, nabubugi kay sila lum, no? Pero kung publika, ikaw ay makadungog yun siguro sa mga i-offer, no? Gihatag na offering. Maukin siya na danger din si Jesus Christ, nag-observe siya sa mga tao. Tungod kay may mga tao, labi na sa mga parisyo, nga men pleaser. Gusto ipadayag, gusto yun nga maghimog show, nga dako gyud ang ilang gihatag ani si Jesus Christ naghatag warning nini dinhi sa Matthew chapter 6 verse 2. So when you give to the needy, do not announce it with the trumpet, as the hypocrites do in the synagogues and on the streets to be honored by men. I tell you the truth, they have received the reward in full. Si Jesus Christ naghatag siya warning sa mga tao, no? Pero kabalo mo, sa katapusan, ang i-honor o gihatagan o bili ni Jesus Christ ang widow, no? Calling His disciples to Him, Jesus said, I tell you the truth, this poor widow has put more into the treasury than all the others. They all gave out of their wealth, but she, out of their poverty, put in everything, all she had to live on. Kini nga babae na siya rason nga dili uhatag. Kaya nga naman, ang iyang gihatag, mao gito ang pinaka-last. Mao gito ang iyang last na kwarta. Pero gihatag niya sa kini nga offering. Mao kini ang i-honor sa Ginoo. Puro kayo sa mga dato, ang uban ng mga commentators, ingin sila, naghatag sila offering, gikan sa ilang surplus. Sobra sa ilang income. Wow. Wala dito sa ilang income. Pero kini nga babae, dito yun sa pinaka
Mayingon ang uban nga nung gihatag mo ni mo nga, kinanglanan mo ni mo na. Itapalit yung tambal, pagkaon ni mo, wala ka kakaroon si mo ha. Kasi mag-self-pity kita sa uban, nalang gihatag mo ni mo nga, pinatalas mo nung ni mo. Pero kabalo mo mo ka na gina-honor si Ginoo. Ginalan ko si Ginoo ang mga heart, na kung pilain mong gihatag, ang imong kasing-kasing importante din na tubangan sa Ginoo. Okay? Natanaw ko tulo ka butang upat ka butang upat four things about our mission, our giving. Number one, mao kini siya. We are to give proportionally. Everyone is expected to give the same amount. Not the same peso, but the same percentage. Okay? O ang Ginoo adto sa ideal starting point sa atong giving. Unsa kini siya? 10%. Daga to kung mao kini siya ang starting point sa giving, ang 10%. This is the principle of mao kini siya ginatawag na tithe. It is the Lord's. Kung may ngong kita tayo, 10%, iha ka na siya sa Ginoo. Ibibalik ka na ito sa Ginoo. In Malachi chapter 3, verse 10, Leviticus 27, verse 13, kung dili na ito, mahatag ang 10% na iha sa Ginoo, kinatawag din siya ng stealing. O i-remove na ito ang blessing sa Ginoo. I-close na to ang langit. Ngaunta, kung wala kita, ma-open ka to ang blessing sa Ginoo, ibubo niya sa atua. Instead, ang blessing niya ipadala niya unsa man. Daga kalahi-lahi ng mga butang. Makita na to nga ang tithe, dili ulit ang kinis before sa law, na ang tithe. Diba? The first fruit ginahatag ang kinisya sa una. Offering sa time ni Abraham. Offer the Lord a tithe of all his increase. In Genesis 14:20. Si Abel, his first fruits of his flocks, gihatag kininiya sa Ginoo. So the idea of giving, naala kinisya before sa law. Okay? Regardless, kung kinsa ikaw, unsa ang imong trabaho, we are all required to give the Lord His tithe. Kung dili na itong hatag ang tithe, that is, unsa ka na siya? Kawat ka na siya. Kawat ka na siya. So, we are to give proportionally. Second, we are to give properly. Proper place, ihatag din nato in Malachi chapter 3 verse 10, we are to bring our tithes into asadaw storehouse. Okay? In the Lord's house. Sa karon nga panahon, we call this place the church. Ugmaw ka na siya ang plano sa Ginoo. Ugmaw ka na siya ang purpose. Kaya nga naman ang mga Levites sa una, wala sila yung yatagan o kung saman, yuta. Kaya gusto sa Ginoo nga dito sila mag-work sa templo. So ang ilang na tithe, okay niya ang ilang na ginakaon. Is it proper to give my tithe in, to a missionary? To the needy? To some ministry? Pero dili sa church? No, dili ka na siya proper. Dili ka na siya proper. The only proper use for the tithe is for it to be brought into the Lord's house, to be distributed as the Lord direct. Disod po kung may tanong nga like sa to sa Facebook. Nakuha tayo pa sir 100,000. Pero gusto na ko ang 50,000 at siya para na sa bintana. Kahit na pala siya. Kung dili mahatag, dili ma-provide, gusto ko, dili na ka na siya proper. Tungod kayo sa paghatag din mo sa tayo, dili ka na inuha, sa Ginoo ka na siya. Diba? Sa Ginoo ka na siya. Pili ka na siya, imuha.
Ato ni usa ka quotation. I don't know kung mo agree ka mo dili. Sometimes God increases our income not to increase our standard of living but to increase our standard of giving. Amen. Sometimes God increases our income not to increase our standard of living but to increase our standard of giving. Gipadala kini sa mga text of I was blessed meaning a text. Okay? Tungod kay obserbahan kini nako. May mga Kristohanon nga sa una nagalisod. Nakatrabaho ang bana nakagawas. Medyo nalig sila But still ang giving wala nang improve. Ang ilang standard sa ilang living mo'y nag-improve but not the giving. Dapat balance ka na si Christian. Balance ka na siya. Hindi naman good nga sa una nag-asun at kagulat, nag-pangwa, nag-kuntok lang kanya sa dap-dindap ng gulay. Karoon nga na nakikwarta din, nag-agyapong ulit kaong ulit siya. Nag-agyapong na siya. Pero balance ka na siya. Balance ka na siya. Number three. We are to give perpetually. Continuous. In 1 Corinthians chapter 16. In 1 Corinthians chapter 16, verse 2. Ingon pa ni Paul, on the first day of every week, each one of you should set aside a sum of money in keeping with his income, saving it up so that when I come, no collections will have to be made. Ingon ni Paul, on the first day of every week. Unsa kini siya? Sunday. Sunday. Sumaw kini siya, ang we are to make our giving regular. Part sa tuwa kinabuhi. Dili lang kita mo daghan ng mga Kristohanon nga naghahatag when they have excess. Kung na ako'y sobra, di na ako maghatag sa Ginoo. Pero karon wala ko'y sobra, wala yun, di ko kahatag karon, no? O sa'yo, mahatag lang ko, wala na ko nagkatag-hatag. Mono siya rin inundan nga nagsakit ko. Mono rin inundan siguro nga gitimalas ang ako ang negosyo. Magkahit ako karon para ibalik sa Ginoo ako ang good health. Ibalik sa Ginoo ako ang negosyo nga na kung saan niya, wala ko nagkatag ba? Diyan na ka magtay? Diyan na ka maghatag sa Ginoo? Siguro kung na yung mga wala sa tuwa, the proper method of giving is when you have received increase. Kano sa kita mag-start o giving? Kung unsan na sa mong karon. Di na ako magtay kung makatrabaho na ko. I tell you, Christian, lisod ka na siya. Lisod ka na siya. Wala ka naghahatag kahit sa mga 1,000, gamay na makainis siya, di ko maghahatag. Kailangan naman tayo ng 1,100. Pero kung mag-swildo ko, 100,000, di ako mag-tay. Pero pag darawat mo sa kwarto, 100,000, 10,000. Ako, nalig mo mo ah. Lisod na nihatag, 10,000 yung matay. Di na niya pwede. Mawala ka na siya, dapat nag-start ka sa gamay, dili dito sa dako. Kaya kung nagsugod ka sa gamay, dili lisod, ihatag ang dako. Amen. Dili lisod, ihatag ang dako. In Romans chapter 11, verse 16, kung sa gisulti din sa pulong sa Ginoo, Romans 11, 16, if the part of the dove offered as first fruits is holy, then the whole bunch is holy. If the root is holy, so are the branches. Okay? Kung ang first fruit is holy, ang labilin, holy usap ka na siya, kabalo mo lisod, ihatag
para sa Ginoo. Dili lisod ihatag para sa Ginoo. Second principle, not only the mission but the motive of our giving. Tanan ta karon ang motive sa tuwang giving. Now, imagine nato dinhi sa verses 41 to 44 ang reaction sa mga crowds. Sadya ang mga dato nagahulog sa ilang offering. Wow, uban siguro palakpakay, no? Wow, grabe ang mga gihatag. Dako kayo, dako kayong tingog sa box. Then, ang sa tubido, nagatag siya ng queens. Kabalong ingon ang mga komentaris, ang iyang gihatag, equivalent ka na siya sa tuwang nga sintabo karon. Kung sa may tingog na ng sintabo, napa ba ng sintabo karon? Wala ang siguro kita'y madungog nga tingog. Pero makita natin din ni ang recommendation sa Ginoo na asa wait, nasa widow nga gihatag niya ang iyang natanan. Ang iyang motive na said, kita nga ang mga Pariseo lahi ang ilang motive sa paghatag. To please men para sila ma-recognize. Pero ang kining babae gihatag niya para sa Ginoo. Now, unsa dapat ang atong motive sa atong paghatag? Number one, we should give thankfully. Maghatag kita na may pagpasalamat. We ought to do our giving in light of what the Lord has done for you. Unsa gihimo si Ginoo sa imo? Unsa gihimo si Ginoo sa tuwa? Giluwas kita niya. Mao ka na siya ang kamaturan, i-consider na ito ang kamaturan, nagigugma kita sa Ginoo, gihatag niya ang mabugtong anak sa tuwa para kita maluwas. Mao ka na siya ang example sa giving. Si ang Ginoo. So kung una-unaon ka na ito, ano na kita'y kasing-kasing sa pagpasalamat, Lord, salamat sa kaluwasan. Dili-lisod ang paghatag. Why naghahatag ka? Nakay naong nga nag-smile, malipayan ka, kaya nakatabang ka sa mga nidig, nakatabang ka sa mga pubre, nakatabang ka sa bulatong sa Ginoo, o nakatabang ka sa mga missionaries. Makain ka, Lord, salamat sa blessing na sa'yo nakatabang ko sa upan. Number two, we should give cheerfully. God loves a cheerful giver. God loves a cheerful giver. We should give not because we feel obligated to give, but because it delights our hearts to be able to give unto the Lord. Gigugma ikaw sa Ginoo. Number three, we should give liberally. Dapat sa itong paghatag, wala kita eh, kanabitong sa itong paghatag na kita eh, kamot nga o saman, open sa paghatag. Dili na kaduha-duha, hatag dili, hatag dili, hatag ako dili. Ang tao nga manggihatagon, ang tao nga liberal sa paghatag, wala na siya nagalang muna sa iyahang kagulingon. Nabisag wala na siya mabilin siya kagulingon, umawin niya siya ang nasa babae. Grabe ka liberal sa iyang paghatag. Kaya nga naman, wala din siya nagawa muna siya kung unsa iyang mabilin. Gihatag niya ang iyang nga tanan. Kung mawakin niya siya nakapahimuot sa Ginoo sa iya. In Luke 6:38, in 2 Corinthians 9:6, mawakin niya siya ang mga verses nga naghatag at encouragement usap sa paghatag. Okay? Kung saman ka na ang atong nasa tuwa, regardless of what comes into your life, you can always give the Lord His tenth. Kung dili na ito mahatag ang tenth, kung sa ka na siya, rebellion ka na siya against sa Ginoo. In Malachi chapter 3, verse 10. And last, we should give sacrificially. Kung mawagin niya ang nakita niya sa babae, ihatag niya ang tanan. Kabalo mo, mawagin niya. Kung maghahatag kita, mo kita
Di alam kung mahatag kung ang Ginoo mag-increase akong sweldo, ang Ginoo mag-promote ka na ako, ang Ginoo maghatag ka ng trabaho, doon na kita'y duha ka problema na tubang mo niya na. Number one, you will never get to where you think you have plenty. Dili kini siya may tabo sa atoa. Ikaduha, umayon kita, nalaga kita yung extra, o i-bless kita, makaingon kita sa tapang gilingon, mo itong ingon kayo na, ay dako na kayo niya siya atag sa Ginoo. The best thing to do is to give everything you have to the Lord. Samtang pwede pa ka makahatag. Kabalo mo, sa karon nga panahon, dagan nga mga Kristohan nun, adun yung sakit nga cirrhosis of the giver. Kining nga sakit sa liver na binisya, di ba? Pero kining nga sakit sa mga Kristohan nun, ang apiktuhan nini, ang iyang kamot, no? Ang iyang kamot sa pagkuhot sa iyang nga pitaka. Lisod kayo, ikuhot iyang lisod, mag-lisod siya o kuhot sa iyang pitaka, kumulisod kita o giving para sa mga pobre, para sa mission, o para sa iyang natay. Pero kini nga kamot, dahil lang kini siya makakuhot, kung ano na, 50% sa mall. Sayang kayo niya, balab yun ba ni? Promokin niya, diba? Dahil na kayo maka-code sa iyang ATM card, dahil na ka maka-add dito sa machine. Pero kung mayon kita tayo, pagtabang sa mga missionaries, mga faith missionaries, isod kayo siya maka-code sa iyang kamot. Now, Christian, sa katapusan, maupin niya. Ang challenge niya ito karo ng buntag. Ang Ginoo na himuot, na higugma sa Kristohanon na naghahatag sacrificial. Ang Ginoo na himaya, ang Ginoo ang iyang kabubuton, mao kini siya. Nga nga itong kwarta na gigihagi, trust sa Ginoo sa tuwa, mga butang na naa sa tuwa karon, na kana siya nga butang, gamita kana siya para sa kaymayaan sa Ginoo. Para sa kaymayaan sa Ginoo. Sa itong paghatag sa Ginoo, ang iyang ginanantaw, ang atong kasing-kasing, paano kita naghahatag siya? Inuod ba ang atong kasing-kasing sa paghatag sa Ginoo? Sa itong pag-share, sa pag-support nato sa mission, sa pag-hatag nato sa uban ng mga tao, timana nato that your money belongs to Him and that you will give an account as to how you use His money entrusted to us.
do the work. Marahin kita sa mga pagkakulay, sa mga pagkakulay.